may buta nga albularyo, mananamba sa among baryo. Bisan tuod siya buutan, usahay may pagkapilya ko. Tanang sakit iyang tambalan, bisan pa kung maing kanto. Ang uban kanila mga ayo, ang uban usab maminteryo. Tunay babaying masakiton, itambalan niya orasyon. Ang albularyong mapahiyumon, ihapuhap sa sakit sa puson. Ang babay sa ti ay alisto, nanagagpog dayong panapo. E kung muhikap mang buta nga albularyo, basig mahikapan ang dilig mao. La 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 la, usa siya ka albularyong buta. La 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 la, mutambal nga magpiyong ang mata. Ihay bayot galisod sa paglihok, nagreklamo subag sa ilok. Sa albularyo iyang ipagkumot, aron kunom mo boto mo kipot. Ako ang iyang pasalamat, hinging hiyos wa na magngot-ngot. Apan paglingkod siya, nahiulbot laing hubag mitubo sa iyang lubot. La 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 la, usa siya ka albularyong buta. La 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 la, mutambal nga magpiyong ng mata. May lalaki grabe ang diferensya, nakatulon kunokot sara. Nagsiga na lang ang mata, panagsana lang mo ginhawa. Gitambagan sila sa albularyo, gipauli dayon sa ilaha. Inigabot ko no dayon pahigdaa, muskitirohi o tabla. La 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 la, usa siya ka albularyong buta. La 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 la, mutambal nga magpiyong ng mata. La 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 la, usa siya ka albularyong buta. La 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 la, mutambal nga